Mayong hapon ug salamat sa iyong pagsunod Cebu o kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong Bulanon, taga Negros Oriental, Siquijor ug uban pang bahin sa Kabisayan. Tungod sa way puas kapag bundak sa Uwan kagahapon, grabing kaot sa dagan sa trapiko ang nasinati sa pipila ka mga motorista. Gani sa dakbayan sa Lapu-Lapu, daghan ang naperwisyo ug nangatanggong punan pa sa nagkadaghang sakyanan nining holiday season. Usa sa hinungdan niini nga gibahaan usab ang kadalanan sa dakbayan sa Mandawi. Ani ang report. Ingon ini ang sitwasyon sa pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gahapon atol sa way puas nga pagbundak sa ulan, gumikan sa low pressure area. Apan dili lang sa Lapu-Lapu ang gibaha kundi apil usab sa Mandawi City. Hinungdan nga nakamugna kini og grabeng kahuot sa traffic. Ingon ini ang sitwasyon sa traffic diri sa dakbayan sa Lapu-Lapu pagawas sa Mandawi City. First bridge, no? Way pag-irog ang mga sakyanan. Milana og upat ka oras ang pagkatanggong sa mga motorista. Busa ang ubang mga pasahero nag-ferryboat na lang. Ikan sa kahuot sa traffic karon sa Lapu-Lapu, ang best option nato sakay ta og ferryboat. Lunggo ni siya sa Pier 3. So aron makaabot ta dito. Sunod sa 30 minutos ang biyahe abot na sa dakbayan sa Subo. Dili ka kumpiyansahan ang traffic karon, busa mangita gyud og pamaagi aron dili matasao sa adtuan.